Ah, karon pre kay mao naman gyud ni atong kultura pre. Hindi mo inom, mutagay. Hindi mo tagay, musyat. Ah, magsyatting taron pre. Gani pre. Lain lagi akong lawas pag dili ko ka inom pre. O imo sana. Oo, ako sabi. Mo ni ang tambal sa kalintura pre, dali ah, pre. Mura kong kalinturaon. Ah, tumalis na, tumalis na. Sabi ni mga tawhana ba? Wala gyapon ako sabi ng ginabuhi. Sige lagi inom. Hoy. Pak. Naman day diri naginom akong mga kumpare. Madto ko kay musat ko. Uy pre, padung na diri tong atong kauban nga kuan ba. Sira kog ilim nun, di ra ba moamot. Ah, di na to pa inom eh. Agoy na lang ng ilim nun pre. Oh pre, imo ni oh. Paim na ko ninyo pre kay uho kayo. Pagi na yung sirukan eh. Oy pre, may nang klaro-klaro ta pre. Di na mi ganahan sa imuha oy. Amot amot ko. Taglokasyon pre. Ay. Ah, nakapalit ra kanin mo isa ka beer. Nausab na dayon mo. Luyang pare bubang oy, wala gyud painom. Mao na, pamgi ka amot good. Uy, burak! Grabe burak ba? Puro utang ilim nun. Wala bayad, bayad. Burak! Hoy, pare, bubang. Ikaw kita, burak. Grabe ba? Wala siya bayad-bayad utang. Tama sik. Adto eh dito nagsigirag inom. Tama kay dala nga bunal no. Oh, ako dala bunal. Bunali uluha. Ah, sige, ako bunalan. Patay ka, kalon. Kung ikaw dili bayad ha, ikaw ako bunalan. Hoy, burak! Ikaw wala plano bayad. Puro ka utang. Pero wala ikaw bayad bayad. Usa man? Wala ikaw plano bayad imo utang. Kay ikaw ako bunalan. Pre, murag suko kayo sinsik. Pre, bayarin na lang na. Unsa man ako meron pre? Nga wala na may kwarta pre. Pre, utang na ko pre. Na, wala ba jud kwarta pre. Unsa man burak? Ako kamot init na ha. Na. Ikaw puro inom pero wala ikaw bayad. Ha? Pre, hira lang dira. Basi maluoy na sinsik. Na, hilak na sik. Napa lang gani kwarta ni sik. Ubayad din. Manawa sik, di ka maluya ni. Ah, kung ako yung maningil, unya muhila kang akong gisingil. Maluoy ko eh. Ako wala suko, ako singil utang. Pero ikaw wala bayad, ah, wala problema. Uy, burak, ayaw na hilak, ha? Ako wala suko. Mo mo ba chik? Shot sa. Ako siya. Ako pagkalamiya ha. Ako singil utang, wala bayad, ah, wala problema. Kay tao, dili na to puso, ha? Pre, murag nahubog naman si Insik. Matay pre, murag nalipong na jud sinsik. Dali raman di ay mahubog si Insik pre. Sik sik, shot sa. Shot sa, last na nimo. Ha? Last na ni. Ah, sik. Ako, dako problema. Kay ako tindahan, wala na kita, puro lugi. Eh, mga tao, puro utang wala bayad-bayad. Si Burak. Ako suko Burak. Puro utang wala bayad-bayad, ha? Pre, unsa man ni? Murag nakahinumdum naman sa imong utang. Bani pre, gibanatan ganin tanang tagay para makalimot. Makahinumdum naman hinuon. Hoy, Burak! Galas gawa pre, may pag wala na to ipainom eh. Ako suko Burak, ha? Asa si Burak? No, no, no. Burak! Burak!